Hello guys. Nabot na jud ko sa akong room no sa bantayan sa Chef Panyang 2. Kedua man ni ka Chef Panyang, dunay 1 and dunay 2. Kining 2 mga igsoon duol ra sa Santa Fe nga port. So mao din ni akong room mo. Simple ra kay god. By the way, thank you to the Ruiz family of LA, California for sponsoring my room. And mga igsoon, adto na to sa gawas aron makita mo sa ilahang dagat, sa ilang bus, and then sa ilahang beach line. Tara, let's go. By the way, ang among room di gid nga tubangan gud sa dagat no. But dool la kay sa dagat awa. Dutoy. Atong tanawon lang beach line ha. Boss, may buntag. Mao ni mga igsoon no. Wow. Lahi gyud ang dagat sa bantayan. Ay. Kani siya mga igsoon, dool lagi ni siya sa bantayan port no. Kita na ko sa inyo. Try. Wow. Dutay. So, mau ni mga igsoon. Awa. Power kayo no. Usa sa municipality sa Bantayan Island mga igsoon ang kining Santa Fe. Doon na pa'y Madridejos o doon na pa'y Bantayan, Municipality of Bantayan. So karon mga igsoon naata sa Santa Fe sa ilahang parish church oh. Diri mga igsoon sa Santa Fe no, turisti daghang kayo, turista. Then medyo na ikamahalan apan province vibe kayo, island vibe kayo mga igsoon. Lahi ang hangin, lahi ang even ang ilahang dialekto mga igsoon no, lahi sa mainland Cebu. Ang ilaha diri murag dunay sagol nga Ilonggo, dunay sagol nga Waray. Di ko kasabot kayo mga igsoon. But anyway, ang ilang public market tuang adto no. Then kini ang ilahang simbahan no, indot no. So karon mga igsoon ang atuang plano karon tuyo ko na to ning Santa Fe, and then basi sa sunod adlaw adto puta sa Madridejos, and then sa Bantayan. So tara, kuyugi ko ninyo mga igsoon. Natasod silang merkado ng igsoon no, ng public market no. Wow, limpyo kayo ng merkado publiko. Oh. Oh, boss.
no? Sama ra sa uban nga mga lungsod. Dunay daghang inasal diri. Sama sa ubang mga lungsod sa Cebu, dunay daghang seafoods ang Bantayan Island mga igsoon. Ganina ani mo to ang Pantalan karon sa poblasyon man ta, nasa left ang Pantalan toro. No? Nindot akong helmet mo igsoon. Nagabang mo kong motor god. Nagabang kong motor nya. Muna ipakapin nga helmet. Ay. Coral Blue Villas and Suites. Oh, na resort dire oh. Boss, nanay dagang turista? Nanay dagang turista o pa? Nanay dagang turista? Nana? Pero so si mana ni mas daghan ka dito. Oh. Wow, tanawa ko ng dagat to. Oh. Tutay. Tawa, tikas. Oh. Oh. Wow. Karon mga igsoon adto ta sa Balibid Lagoon. Unahan lang gamay sa amuhang resort sa Chef Panyang to. Tara. Na. Mga igsoon, adto ta sa Balibid Lagoon. Straight ra ring daan mga igsoon, ato ra ring largohon. Then maabot ta ditong dunay lagoon sa sakop pagyapon na siya sa Santa Fe. So na di kay ko suwito aning Bantayan Island pana katulon na ako ni sa Santa Fe. Pero hangtod na lang ipon sa dagat. Wa jud ko nga makasuroy-suroy. So karon mo na ilang dalan padong sa kuan Balibid Lagoon. Isla ka no? Na ako karon unahan lang sa Anika. Padung ko ga Balibid Lagoon pan nakahunong ko ngani. Boss. So nagbuhat niyo boss? Kita. Riyas dagan ba? Okay. Butahan na siya dagang taga. Paon. Dagang taga no pano no? Labay ang tawag ni. Mo ni siyang kadang itagak sa dagat to ana nya magdagan ang sakayan. Nya ana anam og hadbong. Solo tang taga gyud ba? Yo. Dagko ba mga isda makuha ni? Pwede. Dipindi sa timpo. Sige mo sa. Kibo mo mga igsoon kining Santa Fe. Dunay daghang beach resorts, mga villa, mga hotel. Ban nga to kini nga to kinauboy ra ning ato. Kini mga igsoon di kini beach. So sakop ni sa barangay Upoy. Gani kuwang og limpyo no. Pan white sand yapon. White sand yapon. Oh. Ha. Nalay mga hugaw-hugaw pero sagara na yung mga lumot o kaning mga sagbot no, seagrass. Then kana mga igsoon kana kita ninyo kana dia Virgin Island kanang gamay. And then
kining dako diri so na dunay mga komunidad, dunay mga community diha na siguro dunay kuan diha barangay kana ilang tagaan island. So nakita na to ani sa layo mga igsoon nga white sand gihapon, no? Sultiha aning bantayan oy. Kaning bantayan mga igsoon dunay ni mga kapin sana po o maabot siguro 20 ka mga gagmayng isla. Ang uban mapuy-an, ang uban di mapuy-an. Oh. Doon ako'y naila-ila diri mga gahi sa Baygad. Ang ilahang pangalan unsa gani? Unsa gani mo dog? Jun, ha? John Ray. Shout out to John Ray ikaw. Hindi. Ha? Dib. Ya ikaw? Felix. Felix. Yay. Unsa may tawag ani kaning Taytay. kusway? Taytay ni taytay. Nya pero diha Baygad. Dili. Ato masahop man isang baiga tsaka yung balibid ito nito itong atong punta. Sa to pa adto punta. Balidbid. Oh, sahop ito sa Sakop sa Balidbid. Nya diha Baygad. Nya kaning murag kusway. Muna siya taytay. Okay. Okay dong ha. Thank you ha. Mga igsoon kini diri murag boundary kini siya sa Baygad no og Balidbid. Di ko sigurado, comment mo below ha, comment mo below. But nindot kay diri. Kung motorista ka, rider ka, nindot kayo, stop ubiran diri, mahimo ka mohunong daplin sa daan mga igsoon kay dunay luag kayo nga sidewalk. Mahimo kang mag selfie sama ani oh. Awa. Oh. Awa. Alright. Duta. Woohoo. Atong paluparan og drone mga igsoon aron makita ninyo ang Balidbid Lagoon. Pagkanduta jud kastanan. Grabe nga pagka white sand mga igsoon. Dong, ang Balidbid Lagoon nindot kay no? No, white sand. Pino king bus. Ato tanawon. Let's go!
diha mga igsoon, dunay tent city diha. Mahimo kang mag-camping diha, kilid aning tubig, no? Kanang Baygad Tent City. Karon mga igsoon, adto ta sa The Ruins ha. Sa The Ruins. Hinahina lang ta kay di ko kamao mo drive ng scooter. Mura ko mo slide. Punta na ako ni. Dagang ginaligo ni ilaw. Ada spikas. Ada spikas mas tinaw-tinaw ang tubig dire. Nindot ang baka na boss? Nindot ang baka no? Law na dia. Mga pila ka feet? Sobra 10? Tira no? Mga 7 anak? 5? Ah okay. Boss, vlog boss. Mayo kayong pasada di boss da? Oh, landong. Oh, doon na tayo mga brother dito. Boss. Adre. Alright. Di ko kayo yung karaan good mga igsoon. Karaan pang bahay sa kong ulan eh. Pad ko lang sikat lang siya kay. Doon na mo kasi dagang murag nahimo ng art ba nga mga vandals. Pakita na ko sa inyo asod. So karon mga igsoon, kung nabantayan rin doon ay daghang mga foreigner no, mga Chinese o Koreans aside sa mga local tourist. Anis gawas mga igsoon, doon ay Greek restaurant no, Athena. Okay, hana dia. So nindot may igsoon kay nagana mga ongan eh. Then anis atbang doon ay daghang magstambay. Labang ta mga igsoon. Kini diri sa Labang mga igsoon mo kini ilahang NFA no, or National Food Authority kini diri. Oh. And beside aning NFA mga igsoon, ang kining bag-uhay lang yun no, nga gibalita sa mga newspaper, ang kining operational ng Bantayan Island Airport. Oh, makita na ito mga igsoon no? Doon ay kuan, doon ay mga airplano, mga gagmay airplano tayo.
But wa tay nakita karon nga naay nitugpang passenger plane mga igsoon. But at least makita ninyo na puro sampagita, no? Na at least na doon na mo idea. Gamay ra gud siya nga airport. Then after dili mga igsoon, atuon na to nara des dool ang kuan ang municipal hall sa Santa Fe. Atubangan ani ilang municipal hall mga igsoon sa lungsod sa Santa Fe. Dunay gamay nga park oh, tawa oh. No? Dunay gamay nga park. Oh. No? Apan di daw ni mao ang ilahang karaan nga municipal hall. Tuas poblasyon kaniadto, then karon gibalhin nga ni dool sa airport. Mo na ilahang kuan. No? So mao ni ang poblasyon na Santa Fe kung gabi mga igsoon, no? Oh. Then ma-amaze ka, no? Kaya doon na kayo dagang makitang mga kananan, no? Wow! Oh? So ma'am, magpili kami ma'am yung ipaluto. Ang gusto may ikuha ng sistema na i-charge ang luto? Wala na, dana ang price. Dana sa per kilo. Okay, thank you. So gawas sa mga seafoods, mga igsoon, doon na po sila nagkayo mga barbecue. Oh. Tara, ito tasuban. Ilan ta? Ilang barbecue? Asa? Malito na sila. Dunay speakas same area po, no, mga seafoods. Then dunay banda-banda. Scallops, shrimps, yeah, crabs, locos, isdas bato, lapu-lapu, tambak. Doon na po sila yung mga barbecue po. Hello. Kuya, bibuha na rin mga igsoon. Wow. Boss, vlog ra ko, boss. Boss, kining interest population, boss. Kining daga makita no bibo no. Mga unsang orasan ni hangtod. Tama rin ko na sa alas 11, sir. Ato sa gabi. Ya samot na kung Poliwik no. Tama rin gyapon sa alas 11. Naay limit. Oh, di na pasudlon Merkulis, sir.
Di na pasudlon mga sakyanan, motor dali. One way na sir. Kung Merkulis. Oh, sugod Merkulis po. Sugod Merkulis po. So tawo rin makasud. Oh, tawo ra. Nindot kayo. Dito to rin ang parkingan. Sakyanan, motor, ang mga tao mag-hike na doon. Hike. Mas nindot. Para dili gubot yung dalang lagi. Boss, tiki ba sa? Sige sir. May gabi sir. Hi ma'am. Sa mga utay mo, tama din eh. Close. Next week, what work ya po? Every day. Next week kay kuan man may ako man may event. Oo. Tagay sir. Binatagay. Wow. No? Okay kayo. Taga Madawi. Oh, Madawi. Okay. Kasi nga sa imong vlog sir para makasupport. Cebuano 123. Cebuano 123. Sa YouTube ba? YouTube. Support ang mga project sir. Thank you. Grabe din no. Tungod sa kadaghan sa turista, both local o mga foreigners, mga igsoon no. Daghan kayo. Hello, good evening. Good evening. Can I ask questions? What? Can I ask questions? From what country you come from? Japan, Korea. Japan and Korea. So you're here in Bantayan for how many days? On 2 days. 2 days. 3 days? So you'll be staying here for how long? Here? 3 days, and then you'll be going back to Cebu. Yeah. Okay. You like it here? You like it? Yeah, Good? I like it. Good. How about you? You like it here? Yeah, I like it. Oh, okay. Okay. Thank you. Thank you. Wow. Ada tadi speakers main sound. Bos, may gabi eh. Ito yung mga sudan bos, Filipino food. Filipino food. Ano pa yung sumasugba? Sumasugba. O luto na daan. Lutoan pa. Order. Hindi, pan ka nang ituyo kan. Kani. Sara ni? Para makapasa okay. Sir, Bigano. Ako tanaw na. Mo ni siya ka ano? Big Joe. Big Gels. Big Gels resto meat. To ha. Boss, Webos. Yay, Scallops. Neso ni boss? Wala na ilabot sa inyo sir. Kani? Calamaris. Calamaris. Fish kinilaw. Fish nila. Lumpia. Bami. Yeah, steam crab. kayo sa kabig scallop ni do. Para kanito lang boss. Eat all you can. Yes, sir. Sila po ang kuan. 398 per head sir. 398 per head. Ang bata o sa ang 5 to 10 is half. 5 to 10 half. Yes sir. And then ang more than 10 na full na full. Boss, thank you boss ha. Sir, welcome. Ma'am, thank you ma'am. Ma'am, mga what time mo taman diri ma'am? 8:30 ang last call. 8:30 last call na mo. How about next week? Kasi man tao. Siguro mga 10. Mga 10. Okay. Thank you mama. Bye guys. Boss, thank you boss. Wow, grabe no. Bulahan kay ang Santa Fe. To be exact, ang Santa Fe bulahan kay sa turista. Kay tungod sa ilahang makatubigan o mga bus sila, white sand, nandagan kayo. Attractive kayo para sa mga foreigner. Sir, try ang namin sir. Nice. Boss? Try ang namin tanawa dito. Nice ang ating sa gusto may idea ang inyong Okay. Kara dia akatong last. Alright. Boss, thank you boss. At least mga igsono, doon na may idea. Nami Gastropub. So, karon may igsono nato sa MJ Square. Mura na siya og strip, no? Food strip. Yeah. Sold ta diha. And then doon ay daghang lain-laing klase nga mga kananan. So atong sudlon, agi lang ta.
Asa kini si ano? Chef Panyang. Asa. Doon na siya resort. Murag duha yung resort niya. Nasa daghang mga kananan. Then doon na po yung mga souvenir shops dire may so, no? No? Nindot. Hi. Then doon ay mga steaks, burgers. Then doon ay mga chicken house. Doon ay Mexican. So diri mi sa Bantayan Burrito, kaon rong gabion na. Burrito, fried rice, chicken. Tugod ani niya oh. Ingon niya lami kuno. Yes, pinakalamig. Okay. Then doon ay bar diri may ikson, Pikas. Nice. Daghang mga foreign tourist. Then again, ang chef Panyang naalasad. Oo. Good morning. Big shout out no kang Dave Monaira of Dubai and Jason, Elaine and Christian from Bellflower, LA. Big shout out to all of you. Mga igsoon, dinhi natapos ang ato ang vlog featuring the municipality of Santa Fe, Bantayan Island. Amping mo kanunay og hinaot nga magpabilin kitang mahapsay.